pa na. Wa pa naka-turno? Wa pa yun, ikaw pa yun. Magi nakauna ka. Mayo. Paabot mo diri. Asa na kay butang motor? Diyan lang napita, Brad. Ikaw may dispatcher diri no? Ako dispatcher ako titawag diri. Puno lagi na ron. Ay, ignahan nga dili pwede mo bahada og kana isara kinahang ang nagakuan diri kanang lima gyud. Lima? Awat pwede man na. Daghan na ron mabot. Sakto, kay ako'y nakauna. Sampakan gyud ni ron. Kanina rin ko si paabot-abot rin nga na yung motor no gani. May ikaw nakauna dyan. Sige, pabutabot sa ako pasayro. Ako bitay nakauna. Papamampod. Dugaya oy. Kasi pasahero ba? Mihingaw ka nung panahon na? May higa sa ako, pukawak kung may pasayro ha. Ako pa lima na sige. Higdag na sa debos. Pudyo tayo pasahero Ayas po. pasayro. Ignahan nga kinahanglan po naka puno, di ko mabiyahe di puno. Magulat ang pasahero kung isa na kabuk. Kaapoy kay sig paabot ba. Pudyo yung mga kuano. Dabaw! Papay ni turno diri boss? Boss, naisa. Ha? Nakauna ng isa, nakapulong tulog man eh. Tulog? Oh. Sige lang. Ako'y sunod niya ha? Ay, ikaw sunod, sige, lima na. Lista na to sa kuano. Ako'y sunod niya. Backboard. Pait na Number 2. Pait na kayong panginabuhi oy. Kuyawan ni mo service boss oy. Siyaret, pamaseroan ni mo. Ala day tagpamasahiro ani kay may kuan ni panginabuhi. Salang sira taglaag. Pamaseroan mo, siyaret pa oh. Ha? Siyaret, pamaseroan. To, kag CRF na may nood. Tulog pa man ni nang tino, kapay pasahero pod, papasabot na kami mo. Asa ro? Magalay. Dala na bit sa kuan. Balikanhon. Balikan na. Balikanhon na. Basta sa sunod ko niya Oh, beto lagi ka, natulog pa po ni. Kapay pasahero pod pa. Sunod ko niya ha. Oh, sige. Mo, watch ako sakit kay akong tiyan. Musiya sa akong kadali. Oh, ako libantay din mo tuloy mo. Sa ni duwa-duwa tulo-tulo. Duwa-duwa ra. Depende sa makarga niya, depende po sa mas. Kuha duwa lang ni. Dala mo ah. Duha lang. Lima man na niya. Balik mo. Oh, sige boss. Musiya sa Excuse me dong, kana. Oy, ma'am. Ay, asa ka ma'am? Turno karon. Kani iya ma'am. Primero yung turno mo ni kaduha ma'am. Oh. Mo ni first trip ma'am. First trip ni? Oh, diri ka masakay ma'am. Okay, mama ni una nakaturno ma'am. Murag taw-taw dong sa kuha. Tataw ding ma'am, tama kay magpaabot po tagkauban kay lima man na yang kargahon. Sige, taw-taw dong po. Kulang pag upat ma'am. Time pa asang driver ani. Ay ma'am, nag-CR pa kadali ma'am. Murag taw-taw ra jud kanay ma'am kay ikaduha mo kundi siya ma'am. Ay kanang pwede ko diri sakay. Hala ma'am, di jud na pwede ma'am kay namay nakaunag turno ma'am. Mintag permino rin turno ma'am, ikaduha na siya ma'am. Di jud na masugot ang driver ma'am. Bet mangguna ko ni nga motor kay taas bro niya. Sa mua kanang batsi kayo pero gusto gyud ako diri lang ako sakay. Ah, di jud na pwede ma'am kay nakaturno mo guni ma'am. Oh man, kung magpaabot